What's up mga kaupaw? Okay guys, welcome back to my channel guys. Taod-taod yun wa mag-uban guys no. Taod-taod yun nga wa ko maka-upload gumikan sa pandemic na to karon. So medyo relax kayo ang upaw mga igala no. Pero alam mo ka goal guys kay naatay umaabot nga sitcom. Okay. Di Panginoon sa bagong grupo nga Mapaubsanong Kabus Production led by Isagani Nadela Sakol o gingon man sa among mga kauban mga igala na si Jid Tuba. Okay, mao na siya atong cameraman mga igala o gingon man second cameraman ato mao si Jefferson Kanyada mga igala og sa mga talent guys nga si Onyok Waskin, no? Mao na siya itong mga kauban, guys, no? Ingon man, apil na ko, ana, guys. So, busa atang-atangi, guys. Mapaubsanong Kabus Production. Bagong sitcom, mga igala, no? Nindot kay ni Aligre, kay ni mga igala. Di mo magmahay, mga igala. Katawanan nga salida, busa atang-atangi. Diri lang sa akuang channel, mga igala. Upaw Vin. Okay. Okay, muproceed na mga igala, no? Karon mga igala, mutudlo ko unsaon paggamit sa pagpatukar nga white instrumento. Meron ba yun? Oh, meron yun! Mutudlo ko mga igala, no? Mouth instrument. Mao na yung gitawag nga pagpatukar sa instrumento nga wa maggamit og instrumento. Mouth instrument. Gusto mo? Gusto mo makaton? Busa, una na ko pagasugdan mga igala. Katong wala pa makasubscribe sa kawang channel, subscribe na mo. Subscribe sa mo. Unsam niya kung babaw. Subscribe na mo. Unya, palihog lang, i-click lang ang all notification bell para ma-update mo sa mo ang channel. Uy, namay ng li mga igala. Okay. Okay, nakasubscribe na mo. Okay, go. Mga igala, kining mouth instrument mga igala, mura rin siya, akong gisundan sa trumpet, trombone. Kaya mga yun na mga igala, tudloan ta mo sa mga tips kung unsaon. Okay? Ha? Okay. Sayo na kayo mga igala. Ang trumpet mga igala, tingog sa instrumento. Pero kay wa man ta instrumento mga igala, are na to kuhaon sa atuang bakba. Okay? First tip mga igala. Ang kanang pagtukar mga igala sa mouth instrument, parihara nag-istorya ka. Ha? Di ba kanang mo istorya ka na mo gawas tingog? Ha. Pero diri sa atubangan mo gawas. Ana ra na siya mga higala. Unya, ang buhat to ninyo mga higala, no? Simple ra kayo mga higala. Pananglita mo istorya ko, ha? Kung gusto ka matrampit ang tingog sa imong baba, ipaagi nimo ang tingog sa kilid. Kilid. Ha. Ipaagi nimo sa kilid. Oh, di ba? Feeling na yan yung magala. Ha. Ipagi na mo sa kilid. Ha. Suway ko nun ninyo. Kana. Pataya. Oh, di ba? Di na lagi ipaagi sa kilid mga igala. Mao na siya tips na ko. So, kinahanglan more practice gina siya. Siguro mga 3 to 5 days mamaster na ninyo mga igala the mouth instrument. Tanawa ha? Paminaw gid mo pagmayo ha. Dali ra kay mo makaton magala. Ibutan nato ha sa trumpet. Sa trumpet, do re mi fa sol la ti do. Sa trumpet mouth instrument,
Ah, di ba? Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Sa atubangan na siya mugawas ang tingog. Pero kung imong mouth instrument ipagi mo skilid, mura sad siya trumpet. Okay. Ah, pero warning lang niya. Ayaw lang mo pataka kayo o pagawas sa inyong tingog. Ha? Tot! Kitingali unyag utot may mo gawas. Okay? Okay. So, mauna na siya. Ha, ha, ha. Mauna na yung practice. Ha, ha, ha. Ipagis kilid. To, to, to. Ha, ha, ha. To, to, to. Ha, ha, ha. To, to, to. Ha, ha, ha. To, to, to. Diba? Anay ko no? Sabayay ko no ko ninyo. Ha? Motokarta sa mouth instrument. Okay? Unha na to si Jose Marichan. Kay ugma mo gawas na raba siya. Unha na to. Christmas. Ha? Happy tumasang Christmas. Sabayay ko ninyo ha. Tanaw na to makaya ba ninyo? Kay ba ako makaya ninyo? Pero kinalan na siya og practice. Okay? Gamito na to ang atuang drum. Wa man tay laing drum dire. So kanilang. Okay? Okay? Christmas. Una na to si Jose Marichan. Sige, sige. Larga, ready na mo. Ready na mo. Ako, ready na. Okay. Okay. Mouth instrument and with instrument here. Okay. Okay. Come on. Ha, ha, ha. Okay, thank you!